Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ani kita niining Lunes sulod sa Oktaba sa pagkabanhaw. Aron mahimo kitang angayan paghalad o pagdaig sa Ginoo, maghinusulo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon nga atong mga sala, lalo nung takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan, pinagi sa bag-ong mga anak, itugot ka namo imong mga alagad, nga hupta namo sa among kinabuhi, ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, nitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles. Ug sa makusog nga tingog niingon kanila, mga igsuon kong Hodeo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matinaw. Gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang. Ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini. Kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Jesus nganha kaninyo. O gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan, gibanaw siya sa Dios o giluwas, gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa tubangan ko, kaya niaman siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini magsadya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako bisan tuod mamatay magmalaumon kay dili mo biyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga magdugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi. Ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw
ang mahitungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya o gilubong. Ang iyang lubnganan, ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya, og nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David, hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa naghisgot siya, mahitungod sa pakabanhaw sa Mesiyas, sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas, wala madugta. Ug gibanaw sa Dios kining maong Jesus. Ug kaming tanan, mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, ug gidawat niya ang Espiritu Santo. Sumala sa gisaad sa iyang amahan. Ug ang inyo karong nakita ug nadungog. Mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay nakadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin ug akong kupat. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagapaymangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas buhi nga masaligot. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahiladman. Nimo tugot ka ngang imong alagad madunot. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ug bag-o nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan sa imong tuong kamo, hangtod sa kahangturan. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong Kalauman.
sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karniro. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay, ang katingalahang panag-away, ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundang saksi, habol og bisti, si Kristo ang akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw hari nga mananaog, kami intawon kaluy-e. Amen. Alleluia. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubnganan og nangahadlok apan nangalipay og nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw ka mo kahadlok, adtoa ang akong mga igsuon ug padtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nagnakaw ang mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. O ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Od kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalakan. Ginawat sa mga gwardya ang kwarta o ilang gituman ang isugo kanila. Hangtod gayud karon, mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Adunay usa sa mga pangutana nga angay pod natong pamalandungan. Kinsa ang unang nakakita sa nabanhawng Ginoo? Si Mama Mary o ang mga babae diha sa Ebanghelyo karon nga nagdagan pagbalita nga nawala si Jesus? Kinsa kanay unang nakakita sa nabanhawng Ginoo? Si Mama Mary sumapa sa sugilanon sa sugat, o baka ang mga babae sila si Maria Magdalena o ubang mga Maria? Ha? Ang mga babae? Kung ato ang pamalandungan po sa Ebanghelyo, none of the above. Dili si Maria nga kadlawon giadto ni Jesus, dili pud kuno ang mga babae. Ang unang nakakita sa pagkabanhaw ni Jesus ug nanagan dayon walain kundi ang mga gwardya nga nagbantay kaniya.
Pero mga igsoon, dili na importante kinsay giunang ipakita sa Ginoo sa iyang pagkabanhaw. Ang importante dihay mga saksi sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw ni Jesus dili lamang kini kay naghatag kanatog nindot nga sugilanon nga ang Dios adunay gahom pagpabuhi sa iyang kaugalingon, kundi usab kini kahagit kanato nga kita usab mahimong di lang saksi sa pagkabanhaw, kundi mahimo usab nakasinati na sa pagkabanhaw. Usa sa mga gasa sa mga nabanhaw nga mga sumusunod ni Jesus mao ang gasa sa kalinaw, peace. Kay mo usab kini ang gisulti ni Jesus sa diyang nasugatan siya sa mga babae nga nagdagan gikan sa lubnganan. Ningon si Jesus, ang kalinaw maanaa kaninyo. Amen. Palihog malindog. Ipadangat nato ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Malipayon kita tungod kay si Kristo nagmanaugon man sa kamatayon og misulod ngadto sa iyang himaya. Moingon kita, madaogong Dios, panalangini kami. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang simbahan mabag-o diha sa nabanhawng Kristo ug dadon niya ang mensahe sa paglaom ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno dili mahadlok nga magpuyo sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga kabalayan ug sa ingon magpakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga kita isip katilingban mupaambit sa malipayong balita sa kabanhawan ngadto kanila nga atong mahimamat adlang tanan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halang don Teopelo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato tapos mamatay uban kang Kristo moambit unta sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Diyos sa mga amahan, nagaampo kami nga ang kalipay sa pagabanhaw motuhop unta sa mong mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron masaduol kaming dadon nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kining among gihalat, ang panugbino nga abot sa yuta. O ginamasa kamot sa mga tao, nahimok silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad ug sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Duwang tulong taas Ginoong sakripisyo gikan sa imong gamot
alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos kasimbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan. Kaming gibag-o sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang hayog matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagabanhaw kanus sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya mohunong sa paghalad siyang kagalingon tungod kanamo o diya sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siyang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ubos sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan, daygo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyad alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, siya makaabang nga obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang hinahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pag-ut dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man naging harian ng gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa tuang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko nga kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug umayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Muli pang unta dinhi kanamo o Ginoo,
ang grasya sa sakramento nining Pasko sa pagkabanhaw, aron himuon nimong takos sa imong mga hatag, kami nga imong gipasulod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kan imo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa